Maayong adlaw mga suki na akong tigtanaw sa akong vlog nga Bisaya. Ani ana sa takaroy bag ong project ug di nagtan-aw diriyo mao ni ang among boss unya di na kay paklaro kay makabayad tag talimpi. Unya kini among engineer, kiswito ni siya sa kanal kay naam ni siya trabaho sa tubigan kini among engineer kaning gahubo. Unya ako may bida ni. Ako siya magpakita diri nya bismile gud ko diriyo na, bismile ko gamay ha tanawa. Pinakalit niya akong smile kay sikat gud tagod. Tanawa din ako tanawa. Nya akong pakita akong helper nga tagsar kay mo makakita aning bataa kay anak ko ni dako ni si Glawas dili ni si Jairil. Kay si Jairil mo may video ani. Nya kini akong helper kini tagsar mo makita ani kay tagsar jud ni siya magpakita sa video sa akong vlog. Nya karon kay expert lagi ding akong engineer diri sa Luyo nga expert siya sa kanal mo nang gatan-aw siya sa akong anak nga kanal. Nya karon ako na po niyo at tanawa ko. Ako gibida ni god tanawa mga kabisaya. Tanawa nya ato sang ipatanaw ang atong palibot sa akong gitrabaho no. Kay kini akong trabaho init ni puro bugnaw ang hangin. Tanawa daghang kitandom sa akong palibot. Tanawa. Oh, uy, ang tangki may nakita. Pero ang tinuod na agi daghang tanom mga kabisaya oh. Tanik na ug sa sudlon mga kabisaya god. Tanawa. Nindot kay ning sudlon trabuan kay bugnaw ang hangin bisag init ang adlaw. Ug diri akong anak ko naghilom-hilom lang siya. Karon pag ini siya nagpakita sa video sa akong vlog. Nya ako ani, tipsing-tipsing na ko sa kilid oh. Nya karon kay daghan pa magtrabuon, mag-video ta ani nga butangan na lang natok sounds kay abin yung mga kabisaya maglisod magutang mag-video ta og naay trabaho kay ang kinahanglan pa matag video karon si Jairil wala man ni duty ani. Ini kahuman ani mga kabisaya si Jairil na poy mo duty ini kaugma puli-puli sila kay haron walay magmahay nilang duha kay mga anak ko gud mga buotan gud akong anak gud. Nawan na buotan kayo grabe na ta ako yan kayo kay na mga amo tan pero gulang amo way siguro. Karon ako sa bisan pag walay amo mulihok jud ko kay kung dili ta malihok dili ta magpakita ang gilas wala tay trabahong makitaan kay kini magpakita ang gilas daghan makimukuha na to trabaho mga kabisaya. Umaga pa lang ako ay nakahanda na. Ako'y maglalakad patungong trabaho. Trabaho, kontraksyon, trabaho, kontraksyon, trabaho, kontraksyon, trabaho, kontraksyon,